Dorel. Do. Kita magbanig lawas ko. Ang naw man kita magbanig. Dai ko ate. Imo ni pa? Ha? Pakarwas nimo? Hindi, karwas ay motor wash. Di ka mao magmais nga kuan, sakto gi sa unod tanan. Ayos da plan kay sinyag kansi mi sum biyahe. Di wa kabayad. Di makasal. Niladgo ko ng karing kaya nakapalit magbukas ko na. Trabaho to kasi yun. Ng karing, walong minuto siya. Naibahal? Naa. Medya lang ng karing kaya mag-amparabahan nilis pupras. Kuot ulit. Pag-ipis ka rin, kuot dito sa screen. Inom. Pagdira, niingam hinom. Ng karing, puno lang sa daan ha. Lagi na sapa lang masapa di tay. Abay do, pagkas ato do. Kayo tubig do. Makapaghugas ka sa sa sapa di eh. Sumupag diri ng hugas. Dili na lang ta nang hugas. Guna perbuya ka. Kani dan? Adventure ba? Maing buntag siyang tanan di mga. Another day, another life, another blessing na no. So karon October 29, Biyernes. So gikan mi nang hagmais no. Bago lang mi uli gikan may galambuwa. So na lang ka nabantayan no. Sa especially sa mga kanang kuan. Parehas og estado sa mga kinabuhi no. Di po siya matawag og pobre. Kay napamantay balay nga gipuy-an na makakaon tag katulo sa kadlaw nya. Makasnack pa gid usahay so di pa jud ta pobre. Di po ta dato. Di po ta arang-arang mo sa tawag. So di ko sure sa tawag sa tuwa no basta kay ambot ka mo na bahala sa tawag sa tuwa. So na lang ko nabantayan mga gano nga inani gani nga estado sa ato sa kinabuhi. Ang kwarta kay kanang dapat paning kamutan gini mo nga makakita ka kwarta no. Dili man siya yung lisod pangitaw basta kugihan lang ka mangita kwarta no. So muna nakahuna ko nga kung madato man gani mi kanang di na may maglisod sa kwarta. Onya, kung madato man gani mi pohon murag dili na sad mi matawag pobre. Dato gyud di ba? So kung madato kay mi pohon siguro kuan kanang di gid mi makalimot nga nag-agi mi ka pobre mga ka. So ang kinabuhi sa pobre di siya ingon lisod, di siya ingon basta maning kamot lang ka. Lingaw ang kinabuhi sa pobre pero usar gyud problema. Pati kwarta. Pero hapit na may madato. Kwarta lay kuwang. Matay? Ah. Abot na ni madato, dato puti. Dato puti. So, makaon sa kumagano kay gutom na kayo. So, nade kayo lakaw niyang hapon. So, banuban ta ninyo ay maghawa diha. Kita-kita tayo yung hapon maga. So, magkuhan sa ko dire. Kaon sa ko kay para kuan tambal sa sakit ako. Ikaw my friend, ug madato ka, dili na ka. Di na ko manguyab. Grabe na. Grabe na. Gaga. Wow, dega. Yawa. Wow, de dua no? May pa di magduwa para way uhaw. No? Wala may lingaw sa way dua. Oo, de no. Way lingaw pa sa way dua no. Pero sabi? Ikaw ga. Ikaw ba? Kung madato ka, dili na ka. Ha? Sumpaye ba? Sumpaye. Saan naman? Kung madato ko, Kung madato gani ka, dili na ka. di na ko pobre. Pero tubag no? Sa man? Unsa pa man? Buhay siya baboy. Ito sumpay si ma, madato ko. Madato ka. Madato ko di na ko manguyab. Kay Pangwartaan naman ko. lah, lasa. Yo time check mga gara, una no. Kanang kaon sa bukid. Siyempre, tayo buhaton, tambay kita. Di ba, Nox? No? Tambay. Ay, kung magkaon, tambay kita agad mo, kaya tambal. So,
So ato pakitawan dai si ano, my friend kay nangum siya sa kong bike gani, ingon siya ko nang hugasan. Nya nawa magkalit. Namaruan ko na. Ako pakitawan mga ato tong kwan. Ato tong sukton siyang saad. Do. Ha? Duwa nung gigihapon lantan ko. Kita mar dyan? Kung madato magani ka, dili na ka. Ha? Sumpay ba? Kung madato magani ka, dili na ka. Dili na umuwan. Kung madato na ko, dili na ko mangwan. Kana Abi mingkag, kung madato na ko, di na ako maglaba. Ano magkay labandira. kung madato na ko, chill na. Sila kaya chila dai. Ano hasil hard? Abi na ko, mingon ka ba nga? Kung madato na ko, di na ako manlaba. Bata guys. Kay- Kay maminyo guys. Ako balas tiglaba guys. Ang bike. Ingkay hugasan nimo. Anya hapon? Hapon bitaw. Hapon up. Nabas kita. Di magkuan magatar. Bas kita. Magatar. Oh. Ha, kuya ta. Mm. Bantay ka. Nah, hapon na. Oh. Hugas ito. Oh. Nah. Lolo, uyan kumando kay. Yates. Pila busan mo na, my friend? Kalibo ni. Sa kalibo. Kalibo ni buang. Kanay mo pigas. Da! Da uno! Dos! Kariyo! Wala ba? Yeah! Da! Da! Bukan! Sa kalibo ko na kakainit ha? Gamay gani pero hybrid gani no? Hybrid gani na! Hybrid. Hybrid gani na! Hybrid gani na! So, hapon ng aga. Nya, post mo na tong lakaw no kay ni chat ang asawa ni Master. Ang atong tang lakaw karon kay matutag kay Ran sa ilang balay ni Master no kay magpa-edit og video yang asawa si TJJ. Nya, dili man madayon kay yala ko nang isend ng video, yara arera ko nya pa-editon sa mua. Sina siya lang lakaw sad. So, malimpyo lang mi sa kong bike ron kay dugay-dugay ni mo limpyuhan mo na akong ano. Sista to. Ako ay Master niya ron. Spasido! So man ay ginana ko siya mga kay iya mga saad ya ganang tumanon saad man siya nga iyang kuan limpyuhan mong homesick bike ni limpyo do kay para ka home pagkasunod do. Kung ganahan mo mapalimpyo. Limpyo ni sabi diri mga no. Di, Sa? kung ganahan mo mapalimpyo, PM lang ko. Lah, karwas boy di kaday. Day, sumpay ha. Kung madato man gani ka dili na ka Trabaho. kay Wala na, magkakasabay kayo. Dahan mo savings. Lah. Dahan investment. sa investment negosyo gid maayo no? Oh, Negosyo gid. Hindi ako. nanap kayo protection, na kayo life insurance. Ganda, no? Kay- kuwan. Nindot na. Ka madato di na ka trabaho do. Dili. Madato ko. Suway na ko pa, uyaban ako nyo karon kay hindi namin ko masugot ng dato na ko. Mo to siya no? Mindras di pa may dato. Sugtan namin ninyo kay kung madato kay mi pon, kami naman di mo sugot. Sa mga shoutout sa inyo no? Sa mga nakagusto ug sa mga nagilom-hilom na diha, basig na di ay basin lang, no? Sugtan namin daan nga di pa may dato kay bantay naman dato. PM naman. Kung sumpay do ha. Kung madato may kadto dili na ka mag Ambot. tarong ba? Ambot. Tarong? Okay ba? Ha? Okay ba? Ah, dili na ka, saban dili na ka manudlay. Di na ka Ligo. Dahil tigsudlay namin tigligdo. oh, laka na tawag no. Oh, gini. So, speaking of sudlayan kaligo. Maligo sa mga gano kay urag why di ko kasuhay na ligo ah. Kasuhay pa mo kaligo dai. Ligo ko no. Ligo sa kumaga. Oh, gabi mga gano pamuli sa mama ni kan tawag nga pangumbira kuno sila sa naul. So kami dire kana sa may kan dilata no. Mo siya life without mother is life of canned goods. So nga sa mga ga. Udah sa mama mga ga. Nay dasod ani kan kumbira. Yay. Paragma. Ma. Sumpay ha. Kung madato man gani ka, dili na ka. Kung madato man gani ka, dili na ka. Hindi na ako mag...
Mo trabaho. Iya, iya, trabaho. Pare sa Inday. Ako yung trabaho niya. Kape no. Sama to siya mga no, karang adlaw mga. Pero ang pinaka-importante gyud sa tanan mga ga. O kasam ta dadon sa tong kinabuhi no, asa man tay butang, madato mga ita o dili, ang importante dia. Dili ka mausab no. Ug unsa ka nga pagkatao sukad sa imong pagkaunsa. Dapat dili jud ka mausab. Mao na siya pinaka-importante mga ga, no? Wa mo sa ningos ko. Oy, ngupya ka sa answer ah. Kaya na ingon na maburin na mama sa ba. So, mga siya mga ganaw, karon tanang adlaw no. Hope ko nga kita pagbalik sa akong sunod nga video no. Ato kaga Ay mo kalimot pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel no. Ganay TV, Anoy out. Be, gabi. Bye-bye be. Bye-bye. Ningo ra ka. Bye-bye.